God is good all the time, and all the time God is good. Usa ka karaan nga mantra or saying sa mga Kristohanon gikan pa kaniadto ug hangtod karon wala gihapon siya nalaos ug never gyud siya molaos tungod kay tested ug proven na siya kung unsa kamaayo ang Dios sa atuang kinabuhi regardless sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga sitwasyon. Miingon ang Salmo 107 verse 1. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, walay katapusan ang iyahang gugma. Dunay usa ka Kristohanon nga hunter, nagatrabaho sa usa ka palasyo. Bukang bibig gyud niya kanunay sa iyang kinabuhi ang God is good all the time. Every time nga maghunt siya og mga hayop and every time nga makakuha man siya, bukang bibig gyud niya kanunay ang God is good. Then nahimo siyang well-known sa palasyo o gusto sa hari nga muuban sa iyahang pagpangaso. One time ana, miuban siya sa maong hunter. Samtang nagkuha og kahoy ang maong hari, accidentally natigbasan niya ang iyahang kamot ug naputol ang isa niya ka kumagko. Apan nahibulong siya sa diyang naputol ang iyahang kamot. Nadungog niya ang maong Kristohanon nga hunter. Miingon siya, God is good all the time. And then nasuko ang maong hari, iyang bilanggo ang maong nga hunter. Sa pagpadlak sa iya sa prisuhan, misulti gihapon ang maong hunter, God is good all the time. Pipila ka adlaw nga milabay, gusto na usab sa hari nga maghunt og mga hayop aron aduna sila'y makaon. Then iyang gidala ang iyahang kadaghanan sa mga kawal. Sa ilang pagpanglakaw, nakamatikod sila nga nasaag na sila ug miabot sila sa usa ka village nga hastang daghana og mga kalaban. Ginatawag kini og mga kanibal, kanang mukaon og tawo. Sa laktod nga pagkastorya, nabihag gyud silang tanan apil ang maong hari. Diadto nga time nagsakripisyo ang mga tawo sa ilahang Diyos-Diyosan ug isa-isa silang gipamatay. Ang naulahi mao ang hari. Apan wala siya gipapatay o gipapauli balik sa ilaha. Tungod kay ang pagsakripisyo sa mga kanibal dili man pwede kung kulang ang imuhang lawas, parte sa imuhang lawas. So gipauli ang maong hari ug iyang giduol ang maong Kristohanon nga hunter ug iyang gisultian, God is good all the time. So sa laktod nga pagkastorya, iyang gipahigawas ang maong Kristohanon igsuon higala. Mingon ang Romans 8 verse 28, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya, katong iyang mga tinawag sumala sa iyahang katuyuan. Tingali wala ka kasabot sa imuhang kinabuhi, usay daghang problema, daghang kaguliyang, daghan nga mga pagsulay, usahay wa nakakasabot sa imuhang kahimtang. Pero duna gyud purpose ang Ginoo sa tanan. Duna gyud kaayuhan nga gitagana sa Dios ngari kanato. Dili gayud ang Dios ang naghatag kanatong problema, dili ang Dios ang naghatag kanatong pagsulay, kundili ang kalibutan. Ang nagdubala niini mao ang yawa. Gusto gayud sa Dios nga magpaubos ta sa ato ang kaugalingon, ilhon nato siya, makabaton tag relasyon diha kaniya ug ang iyang kaayo ug ang iyang kaluoy mudan-ag sa ato ang mga kinabuhi. Hangtod nga ma-recognize nato, ma-discover nato kung unsa siya sa ato ang mga kinabuhi. God bless sa tanan.